everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Nilingilingi siya. Nawa siya. Kay bulungan. Nga nung nisod ka din ni Isabel. Nag-unsa ka din ni Isabel. Kining kuan ay manglimpyaw unta ko din na Irma. Naabli man ang basement mo nga. Nisod ko din unya magkikalibutan nga naad ay laing lunha din ay sige nay magawas na lang ko. Maupa. Karon pa ko makakita. Karon pa ko makakitag manglimpyo nga dunay dang pusel. Kinsay tag-iya ni Ana. Dili ba? Si Sofia Fernandez alias Isabel. Nakaila siya sa akong tinuod kapag katao. Kaayo, Sofia. Og sud sa taas ka panahon, imo kong gipanid-an. Apan anugo lang. Kay karon na lang kutob ang imong pagpakabuhi ibabaw ning kalibutan, Sofia. Kay karong gutlua, mamatay ka! Kuno, mag-una ka! Mao ba? Kini ang angin mo! Dusuwa siya maunsa! Husto ka, Isabel! Mudagat ko! Dagan, Isabel! Dagan! Iya kong gigupad! God! Sige nga akong nasudlan! Ako siya pusilon! Niyap! Dagan, Isabel! Dagan! Tanaw na tong hangtod asang imong lahutay! Dagan! Naipultahan. Basin magkasud ako diha. Pagkalikawas. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Hello? Kinsa ni? Si Father Benjamini, sister. Ang nipuli kang Padre Amaro. Dingi sa San Agustin. Si Divino ang naghatag nako sa imong number. Kana tungod sa nahitabo kang Doris. Oh, Doris? Naunsa ba di ay si Doris? Ambot lang. Mayo unta kung magkaanhi ka. Please, sister. Dako ang akong pagduda. Dunay dili maayo nga nahitabo kang Doris. Please, sister. Apan, gabi na karon. Apan, sige lang. Akong tinguhaon lang, ha? Sige, bye, Father. Wow. Tawgan ko na lang hinuon ka, ha, si Dr. Astana. Hello, sister? Itawag ka man? Nagkinahanglan kaayo ko sa imong tabang, doktor. Kana kung dili ka busy karong kabhiuna. Kay unsa man unta, sister? Paminaw, doktor. Kay akong iasoy nimo ang tanan. Unsa? Si Doris di pakita og strange kayo nga behavior? Sige. Pangandam diha, sister. Hapiton ka na ko diha sa kumbinto ninyo. Karon gyud dayon. Sige, doktor. Salamat. Magpaabot ko. Bye. Doon na lang ko. Doon na lang. Ako kablihan iputahan. Anong daw sa nalisan ka man, ha? Isabel? Ikaw man lagi Divino. Oo, ako.
May problema ba? Ay, kakuan man God. Sinay Irma. Kay nga no, maday sinay Irma. Ay, basta, laing ko kayo. Iya kong kitutukan. Ug siga kayo iya mga mata. Doon na sige kuot simple sa... Oh, naisuwat gikan kang Padre Benjamin. Ihatag na kang Irma. Sige, biyaan ko na ikaw. Diyos. Mapahawa na lang ka ako din, Isa. Ba't kang mapahawa ko? Dili di mo mahuman ang misyon nga gipasangon kanimo sa imong labaw nga sa Sir Arthur Pepito. Na Irma! Patagan ka ikaw kay gayunan ni Isabel. Papilion ko ikaw. Unsay buot na mag-ipasabot. Kung buot kang mabuhi, tumana ang akong ipangsugo kanimo. Kay kung dili, patyon ko ikaw karon gyud mismo. God, niputi ang duha niya ka mga mata. Ug ning panahon na, dili ka na makaikyas pa. Dool lang kita, sister. Dako ang akong pagtuo. Nga usa ka spiritual malady ang nahiaguman karon ni Doris. Busa kinahanglan nga ato siyang tabangan. Ha? Unsay buot mong ipasabot, sister? Dako ang akong pagduda, doktor. Nga paingon na nga maposes si Doris. Unsa? Ug ngano man taon? Ato ra nang masayran unya. Masayran tara na, idig abot na to karon dito. Sige. Paspasan na ako og gamay ang dagan niya atong sakinan. Paski na. Wapag yun si Divino. Nagsingit-singit si Doris. Kaluoy niya. Kaluoy sa akong anak. Basi si Sister Stephanie na karon. Akong ablihan. Maayong gabi, Padre. Mayong gabi. Mayo kay ni Anika. Kay gikinahanglan man. Mayong gabi, Padre. Ako rin ay si Dr. Carl. Higala ko nila ni Sister Stephanie o Padre Amaro. Dayon mo. Dayon. Pasensya na. Doon ay gilakaw si Marlene nga akong kusinira. Naaron din niyang iyang anak. Among gibutang sa kwarto sa taas. Ka-wild man ron. Mayong pagkabog, Dr. Carl o Sister Stephanie. Welcome! Kinuo ko. Nasayod siya nga naabuta. Nga untak. Tuaman sa taas ang iyang lawak. Ug nagatubang sa liyong bahin ng kumbinto. Kinuo ko. Nakagawa si Doris sa iyang lawak. Nga unta. Gitrangkahan man kini. Ug natangtang gipanggapos kaniya. Mayong pagabot mga tinamod kong mga bisita. O doktor, ania ang explanation sa imong katinga. Ang nasayran ko lang, nga moabot ka mo. Og ka na, mao'y gitawag og precognition. Og ikaw, sister, dili ba? Imo man gikop-kop sa Cheryl. Og gani, tuak karon siya sa inyong kumbento. Og kana ang gitawag nilang retrocognition. God. Og nga nung nakagawas ko sa lawak nga inyong gisiradan, Papa Father, mauna ka na gitawag og telekinesis. Og kini alam ang gid mo. Well, akong sugdan ang akong duwa. Karong gabi una. Ave Satanic. Tanaw na to. Kung magsilbi ba ang inyong gift of deliverance?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!